Sukses sa ninani mo base sa technical test on color soils. Tide Perfect Hydra, kinahanglan ako. Tulad ka sa Tide Perfect Clean. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas kasama ang tropa. Samahan nyo pa ng Tanduay Light. Kung ngayon iniisip mo, May bukas pa. mamaya, May bukas pa! Natanduay Light. gaan ang bukas, gaan ang may kasama. Tanduay Light. Drink responsibly. Ngayong Pasko, gawing magaan ang reunion. Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Ipabilin nga tagsa ka metro ang gilayon sa tawo o ang gitawag nga social distancing aron malikayang matakdan sa COVID-19. Usa ka pahinumdum gikan sa ACS Manufacturing, maker of smart dishwashing liquid. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon nagmakauban nato dinhi sa istasyon. Agatong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sige po ang atong pasiunang patimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban sa iyang mga kaubang mga radyoman. Ang atong pizza karon, pizza A7 sa bulan sa Pebrero, tuig 2021. Maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon, ganatong danan. Okay, sa dili pa ta mo padayon, no? Itong tema, may labot na sa Sabat, kung adlaw nga igpapahulay. Ganina, naminaw ko sa humiliya, no, sa atong pare, no, nga misa na ay mensahe dito nga bot na kong dadon po diri, no, diserta mo padayon sa atong tema. A sort of pamalandong lang ni nako o unta kamupod maapila ni ba? Okay. Na natandog ay ko sa maong humiliya ug mao na nga buot nako pong dalon diri. Mahitungod atong iyang gisgutan kining may tungod sa kining pag-antos nga aduna kunoy mga nag-antos tungod rapod sa ilang kaugalingon. Aduna po'y mga nag-antos nga tungod sa uban, sa ilawang igsuon, sa ilawang higala, o something else. Nag-antos sila tungod sa laing tao. Ang uban nag-antos tungod rapod sa kaugalingon. Tungod ba kaha sa katapulan? Okay. Tungod ba kaha sa pagka dili maayo mo handol sa kaugalingon, mao nang gaantos. O gani, siguro, kita ingon ana. Tunay mga panahon nga ingon ana ta.
Pero ang atong Ginoong Hesukristo gaantos man pud gihapon. Pero ang iyang pag-antos dili tungod niya, dili pod tungod lang sa pipila, kundili tungod sa tungod gyud sa tibuok katawhan. Tungod sa sala sa tanang tao. So asa may great ana, no? Asa may kanabang ingon ta dalaygon nga pag-antos. Nag-antos ta tungod lang sa tong kaugalingon. Tungod ra pud nato. Dayon kung dili man nag-antos ta tungod sa uban o pipila ka tawo nga naglutos baka nato o naghimo og dili maayo nato. O. Asa may pinaka ingnon tang pagkapamulo nga pinaka dalaygon. Okay. Siyempre, kadtog yung gaantos nga tungod og alang sa tanan. Ug mao na ang atong Ginoo. Ang iyang pag-antos dili tungod siyang kaugalingon, dili tungod sa pipila lang ka tawo, kundi sa tanan yun ang iyang pag-antos. Sumo na ang akong na po ganina, no, sa homilya sa atong pari, no, nga misa. So hinaot unta, no, nga ako, ikaw, no, ingon na pud unta ang ato bang himuong bang reflection sa atong kinabuhi nga mahimo na tong example, mahimo na tong giya, no, sa atong kinabuhi nga mga Kristohanon man ta. So pagkaanindot aninawon kung makaambita ni anang prinsipyuha, kung matawag mo ng prinsipyuha, no, sa Ginoo nga iyang gidawat ang pag-antos tungod og alang sa tanan. Dili lang sa pipila ka tawo, kundi sa tanan gyud. So mao na, no? So mamalandong dayon ta kung asa man ta ana. Nag-antos ba ta tungod ra pud nato o tungod sa uban lang? O tungod sa tanan? So dirita sa atong tema, may labot na sa Sabat. Usa sa gihimong basihanan sa atong mga igsuon nga nahimuwag kun dili na mga Katoliko nganong ilang gisupakan ning atong day of worship nga Domingo. Tungod kay sa Biblia, ang panig-ingnan nga gipakita sa Ginoo diha sa Biblia, dili man Domingo kuno ang day of worship. Nabatasan sa atong Ginoong Hesukristo nga matag adlawng Sabado, muadto gid sa sinagoga. No, mo apil sa panagsimba sa mga Hudeo na kanang gitawag nila Sabat o adlaw nga igpapahulay. So kung ang atong Ginoong Hesukristo gahimo ana gaban sa ana, ngano kitang mga Katoliko o uban pang ni sundog ra pud nato sama sa mga Protestante nga nagbalaan sa adlawng Domingo, ngano man kuno nga dili na moy atong sundugon awaton. Nga si Kristo nabatasan niya nga moapil gyud sa pagsimba sa mga Hudeo diha sa templo matag adlawng Sabado. Mao man na iyang ihimplong gipakita nganong wala man nato naawata. Kristohanon man kuno ta. So dapat ang atong example si Jesus Christ. Dili ang kinsaman. So mao na ang usa sa kana bang gihimong rason, no, sa pag-justify sa atong mga igsong Seventh-day Adventist nga sila mo'y nakorek o kita mo'y nasayop. Karon dirita sa kining tubag.
Impartial ako naman ning naisgutan si Miyagi. Pero atong pahimug-atan karon pag-ayo nining atong segment sa tulumanon, no? Pizza a 7, no, sa Pebrero nga edisyon. Okay, sumala na sa ato pong ingon sa miaging Sibya na to, tulumanon, nga dili tanang anaa sa Biblia, nga kitang mga Kristohanon obligado gayud sa pagsunod o sa pagbuhat o pag-awat. Parehas atong naingon na nako nga ang yawa naman po sa Biblia. Oh, naman po siya gibuhat diha. Naman na sa Biblia. So, angay day nato na awaton. Kinaamas Biblia, dili. Of course, siguro moingon na nga itong mga higalang Adventist, moingon sila nga, ang maayo nga naa diha, awaton. Unya, kadtong buhat siya, dili man po ito angayan awaton to iyang gibuhat, bisag naa nas Biblia, so dili na awaton. Kadturang mga maayo nga buhat, nga naa sa Biblia, maoy awaton. Nya, ang atong Ginoong Jesucristo katong iyang gibuhat, alang-alang mayong kag dili maayo to, kay dili na to awaton. Okay. Kung ingon ana lang senaryo, mahimong makaingon ta nga, uy, tuod no? Nabatasan man sa Ginoo nga moapil sa pagtigom diha sa templo sa mga Hudeo sa adlong Sabado, nga dili man ta kaingon nga dili na maayo iyang gibuhat, maayo man na. So, kinahanglan nga ato ginangawaton kay maayo man na. Alang-alang lagi moingon tag dili maayo tong gibuhat sa Ginoo. Di ba? So mao lagi na ang pangutana nganong wala gisundog natong mga Katoliko o mga Protestante tungod kay Domingo naman ang ato karong gibalaan. Ang atong espesyal nga adlaw diha sa usa ka semana. Unya, samantalang si Kristo diha sa Biblia, Domingo, Sabado man. Okay. Na diri taron sa kining tubag. Ang atong unang premise sa atong baruganang Katoliko, dili manggod tanan nga gibuhat ni Kristo. Di ba niya? Dili manggod tanan nga gibuhat ni Kristo diri sa New Testament nga kitang mga Kristohanon obligado gyud sa pag-awat o pagsunod. Pananglitan, kanang pag-observe o pag-apil sa pagsaulog o kapistahan o piyesta. Kung tanaw nato sa Biblia, si Kristo nag-apil-apil yung pista. Tig-apil yun, tig-duyog yun si Kristo og pista sa mga Hudeo. Di ba? Nabatasan na ni Kristo. Bisan pag inyo ng uting kayo ng inyong Biblia sa New Testament, si Jesus Christ mag-apilan yun og pista. O tungod pod kay Hudeo man si Jesus Christ, iyang mga ginikanan Hudeo, na ilawom, no? Labi na ito laging sa tinuhuang Hudeo. Oh. So, mao na nga mo apil gyud sila. Oh. Nabatasan man to ni Kristo nga mag-apil-apil gyud og tambong sa mga pistang Hudeo o pistang karaan. Oh. Ang pangutana karon, kanatong mga Kristohanon karon obligado ba ta mo apil o magsaulog adtong mga kapistahan sa daan tungod kay si Kristo nag-apil-apil ana ni adto? So mao man na ang point diha. So mao ra pod na pag-ingon nga tungod ba kay si Kristo na ay mabasa sa Biblia nga gaapil-apil og ni apil siya atong tigom sa mga Hudeo sa adlong Sabado sa templo. Sabto na nato nga kitang mga Kristohanon karon obligado ni adtong klasiya sa pagsimba sa mga Hudeo nga itunong og 7th day of the week on Saturday, Jewish Sabbath. So mo nang point dia. So kung moingon nga obligado basta kay buhat ni Kristo obligado gyud. Obligado gyud sa pagsunod. Ang pangutana ang mga 7th day Adventist nag-obserba na ilabang giawat ang Ginoo nga mag-apil-apil sa pista sa katong mga Hudeo niadto sa karaan. Sa atong nahibaw-an ang Sabadista karon daghang klase dili kay usa lang.
Diba? Oh. Sa akong nahibawan, kining Sabadista ron nga kanang nagpailalom sa General Conference. Oh. Nagpailalom ni adtong gisugdan ni Ellen White. Oh. Sa atong nahibawan, kanang ilang tinuhuan, wala na nay mga pista. Wala, giundang na nila. Sa rason ni adtong mo'poy gihimong rason nato mga Katoliko. Kadtong giasoy ni San Pablo sa Kolosas. Kolosas Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17, nga kadtong mga pista sa karaan sa mga Hudiyo ni adto gitapos ni Kristo sa krus. But ipasabot, dili obligado ang mga Kristohanon sa pagsunod ana kay gitapos na kana nga kasabutan giapil nagtapos ni Kristo sa krus. So kahibalo ang mga Adventista na mao nang wala na sila pista. Di ba? Subot po sabot, wala po nila sunda tong gibuhat ni Kristo nga mag-apil-apil og pista. Kaya nga naman, kay gitapos na ni Kristo sa krus, di ba? Katong naingon siya, natapos na. Oh, di ba? Natapos na. So, kung himuon gihapong argumento sa mga Adventist kanang pag-ingon nga og unsa gibuhat ni Kristo panig-ingnan na kinahanglan awaton gyud na tanan ang pangutana, giawat ba na sa mga Adventist kanang gibuhat ni Kristo nga pag-apil-apil sa karaang pista sa mga Hudiyo? Wala nila awata. So wa gyud nila pod masunod gyud tanan og unsa gibuhat ni Kristo niadto kay dili naman sila mo apil-apil og pista kay lagi hibalo naman po sila og nituo man po sila nga kadtong mga pista sa mga Hudiyo gitapos na to ni Kristo sa krus. Ato pa kitang mga Kristohanon dili na ta obligado sa pagsundog o pag-apil yana. So mao na nga lisod ninyo supakon ang atong gipanghawiran nga argumento nga dili tanang gibuhat ni Kristo ni adto sa diri pa siya. Dili tanang gibuhat niya nga obligado kita nga muawat o musundok. Napaganilain. Si Kristo nagpabautismo dito sa Jordan. Kung awaton yun na tanan litra por litra, away nakapasar na to. Di ba? Kaya bisag asa naman ta pabautismo ron. Basta naalay tubig. Di ba? Oh. Si Kristo nagpabautismo sa Jordan, yang anong wa man nato naawata nga dito po ta magpabautismo. So mo na nga dili tanang gibuhat ni Kristo ni adto nga kitang mga Kristohanon karon mo awat gyud. Kay bisan mismo sa mga pulong sa Ginoo, kinahanglan ato man gyud pong batunan kanang gahom o otoridad nga gihatag niya pod sa iyang simbahan na kinahanglan paminaw na to. Now, katugong mga higayon nga mag-apil-apil si Kristo, timaan na to, katong sawa pa siya mamatay, sabi na tong bata pa siya, no? Sawa pa siya mamatay, mabanhaw. Oh. Katong mga higayon na god, wala pa manggod po dito masugdi kanang pagbalaan sa adlong Domingo. Di ba kay nagsugod-sugod ng pagbalaan sa adlong Domingo, diha naman sa pagkabanhaw na gyud sa Ginoo. Imagine ra god, no, sa wala pa gyud hingpit matapok ni Kristo iyang mga apostoles, wala pa niya mahingpit gyud masugdi ang New Covenant sa religion niya. Ang umiiral nga balaod, tradisyon, kadto pag yung karaan. No? Mao na nga kana pong basa-basahon sa mga Adventist nga si Santa Maria kuno katong adlong Sabado ni pahulay subalaod. Ang pangutana niadtong higayuna. Nabalhin na ba? Nauso na ba pag-ayos sa mga Kristiyano ang pagbalaan sa adlong Domingo? Wala pa. Subot pa sabot, niadtong panahon na natural si Santa Maria ug ang iyang mga kauban naulipon pa man o naapaman sa panahon diin nag-iral pa. O kanabang giimpusar pa ang Judaism. So kung sa ilang nabatasan, ila pag yun nang ipadayon. Kaya niadtong panahon na wala pa man.
Wala pa man na mauso, wala pa man na hingpit nga mausab. So mao na ang rason. Ang point diha, pag abot sa panahon, dili ba na usbon? Kay si Kristo manggani, gahinay-hinay na magpang-usab. Diba? Kaya kinalaging pag sa ulog ng Sabat, adlong igpapahulay sa ako nang giingon sa miaging Sibya na to, very strict na. Pero pag abot ni Kristo, iya nang giluagan ang strict observance. Di ba? Kabalo mo ana. Lamang niya itong higayon na, wala pa gi-pronounce ni Kristo nga ibalhin na. Huh? Pero timan si Kristo gahatag og authority sa iyang simbahan. Una, ang iyang giingnan ana si Pedro, ang unang Santo Papa, no? Gituganan sa Keys of the Kingdom. Dayon, hinugpong na gyud kay doon na may kauban si Pedro sa pagmando sa iglesia o sa simbahan, ang mga apostoles. Sa Mateo 18:18 iyang giingnan ang iyang simbahan. Pinanguluhan sa mga apostoles. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Oh. Subot ipasabot, ang tinuod nga simbahan, ang mga lideres sa simbahan nga gitagaan ni Kristo og authority ni ana, kanang pagdili og pagtugot, una mga apostoles, naa sila po'y authority o gahom sa paghimo sama sa gihimo ni Kristo, nga doon na siya gipang usab sa dihang diri siya niadto. Unsa man kay itong gipang usab ni Jesus Christ? Strict observance sa pagsaulog o pag-observe anang Sabat. Ang Sabat niadto, dili pwede ka maglungag. Dili ka pwede mubiya sa balay. Di ba naman sa Biblia? Unya, kung makalapas ka ng Jewi Sabat, patyon ka. Hibalo ang mga Adventist na. Di ba? Pero gihinay-hinay nag-usab ni Jesus Christ. Dili na strikto. Pwede ka makabuhat niyan ng adlaw basta pagluwas sa kinabuhi og sa imong isig katao. Pwede na. Ang pagbuhat og maayo sa adlaw nga igpapahulay, pwede na. Diri na panahon ni Kristo, pero sa karaan dili na pwede. Ngano nga valid man na? Nganong dili man pwede nato tawgon si Jesus Christ og magsusupak sa balaod? Nga balaod man gyud to sa mga Hudiyo sa una nga patyon ng makalapas sa adlaw igpapahulay. Nganong luagan man na ni Jesus Christ? Pwede ba natong ingnon si Jesus Christ nga magsusupak sa balaod? Kay wala niya sunda tibuok balaod sa mga Hudiyo niadto, diin siya nahisakop. Dili ta makaingon nga si Kristo magsusupak sa balaod. Ngano man, kay si Jesus Christ, Dios. Ang Dios, dili ka maka-charge og violation kung iyang usbon-usbon na patuman niyang balaod o dili. Di ka maka-charge. Kay owner man siya ng balaod. Di ba? Siya owner. Paras gudan na ba ingon, ayaw pagpatay. Naaman na, kita mo'y giingnan ana, watay authority sa pagpatay, gawas kung tagaan ta niyang authority. Pero kung ang Diyos na may magsugo sa pagpatay, na valid na, kay siya may tagiyas balaod lagi. Siya may tagiyas kinabuhi. So, siya, ang Diyos, pwede siya mag-usob-usob. So, mao to nga kadtong gibuhat ni Kristo nga iyang gihinay-hinay og usab unsaon na pagsaulog ng Sabat, valid to. Dili nato ingnon nga sakto tong akusasyon sa mga Hudiyo sa una nga naglapas siya sa adlaw ipapahulay. Now, kung ato yung litrahon gyud pagtan-aw ang balaod, murang makaingon jud ta nga galapas si Kristo kay wa man niya sunda tog unsay patakaran anang Sabat. Di ba? Kana lang panapaw o patyon man gyud na sa balaod sa mga Hudiyo nganong wala man buhatan ni Kristo. So unya kana bang iyang gahom timan ini. Iyan ang gihatag sa iyang simbahan. Katong akong giingon na ninyo, Mateo 16:19, Mateo 18:18. Nga unsa idili sa iyang simbahan diri, idili pod sa langit. Ang itugot pod sa langit. Ang prueba na katong unang council nila sa Jerusalem, katong gadibati sila pag-solve atong sungi, katong mga disagreement sa mga sakop. Binding to, unsay desisyon sa Council of Jerusalem, binding. Kay mo lagi giingon diha niya, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot.
So, watay lalis nga sa Biblia, sa wala pag yun hingpit mabalhin ng day of worship, na yun ay pag-observe sa adlang Sabado. Kay bago pagod, wala pagod mahingpit nga matransfer. Pero ang pangutana, si Kristo nga naman nga, gipili niya nga mabanhaw siyag Domingo. Nga naman katong adlaw sa Pentecostes, pagbubo sa Espiritu Santo, Domingo man. O nga naman kung mutanaw tag church history ang disipulo ni San Juan nga si Obispo Ignacio, nga nung nag-ingon man siya nga ang Lord's Day Domingo, dili na 7th day of the week kung Saturday. Subot po sabot, naanay hint. Naanatay gamayng hint nga ibalhin na yun na. Unya, ang pagdugmatize yun ang pagbalhin, mao na tong sa Council of Laodicea. 363 AD ang pangutana, valid ba ang Council of Laodicea? Valid. Nganong valid ang Council of Laodicea? Kay kadtong mga naghimo ato mga obispo nga sumusunod sa mga apostoles. Kung dunay authority ang mga apostoles sa ilang council sa Jerusalem, doon na po'y authority ang ilang mga sumusunod kon mga successor. Para sa ragod sa atong presidente, o gunsay authority sa atong presidente karon, pananglit katong niadto panahon ni Aquino, ang nipuli niya si Presidente Duterte, o gunsa tong authority gahom ni Aquino, maupod ang gahom ni Duterte. So kinsa may successor sa mga apostoles humala sa history, mga obispo. Ya, wa magyulain dia obispong Katoliko man na. So, kantong mga obispong Katoliko nga nagtigom sa Laodicea, niadtong 363 valid tong ilang pagdogmatize sa pag-transfer sa day of worship from the 7th day of the week to the 1st day of the week, ang adlaw sa pagkabanhaw. Wa naman tayo igong panahon, no? Daghan pa kong buot hisgutan. So, atangi sa sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Mang Pak, ipanik mo lahat ng simento at buhangin sa 4th floor. Wala ka na rin sasahurin. Sinira mo yung grinder. Boss, parang awan nyo na. Dapat sa'yo tawag palpak, hindi Mang Pak. Init ang ulo ni boss, no? Alam ko naman na hindi ka palpak.